nagpuyo sa ubang bahin sa universo, sa kalangitan, sa mga planeta nga hilabihan kalapad nga universo sa Dios. O kana silang tanan ang ilang mata sa pagkakaroon og sulod sa daghanang katuigan na focus nganhi sa kalibutan kay hindi adiring salida. Maglipay kamo kalangitan og kamo nga nagpuyo nini, apan alaot kamo yuta og dagat kay diha kaninyo nahilusan ang yawa nga puno sa dakong kapungot. Sanglit na sayod pa siya nga hamugo na lamang ang iyang panahon. Naadi ay kaaway ang Dios, nakig-away sa Dios ug kanang awaya diri gipadayon sa yuta. Maot na ang kalibutan karon. Magkasakit-sakit na ang tao, maot na ang kinaiyahan. Mauna ang nasuwat gikas Henesis 3 hangtod sa ikatulo nga dayong katapusan pud sa Biblia sa pinadayag 20. Dili gyud sa yawa himuong sayon atong kinabuhi. Kutob sa mahimo, himuon gyud yang lisod-lisoron kita niya. Kapobrehon, balatian, disgrasya, kalamidad, gubat, tulis, daotang mga taong kawatan, manlulugos, mangingilad, tanang klasis kadautan, iya na ni Lucifer. Kay himuon yun niyang lisod-lisoron yun niya ang hinigugma sa Diyos. Ang atong topic ni ining kagabhion hilabihan ka interesante in the sense nga mauni ang lintunganay gyud ngano nga gipadalhan ta sa Dios sa Biblia. Giuluhan ta kini ang sugilanon sa kaluwasan. Mauna ang unod sa Biblia, ang sugilanon sa kaluwasan. Ang Biblia gipadayag kanato aron kita makasabot nga malaglag unta kita tungod kay nakasala man ta. Si propeta Isaias sa Isaias 59 versikulo 2 nag-ingon, tungod sa inyong kalapasan, tungod sa inyong kasalanan, nahimulag kamo kanako. Ang nakapahimulag kanato gikan sa Dios, ang atong kalapasan, ang atong kasalanan. Ang nakanindot sa Dios kay bisag kitay nahimulag kaniya, nahilayo ta kay kitamay nakasala ngadto kaniya, siya ang mikabot kanato. Dili kita ang gapunay pangita kaniya, siya ang nangita kanato ug diin kita niya makaplagan. Hain kitang dapit, dala sa iyang kaaway, adto ta niya kabuton. Kung naabtan ka sa Dios, nga gida ka na siyawa, ngadtos buwangan, kuwaong ka sa Dios, gikas buwagan. Kung naabtan ka sa Dios, nga makitaan ka niya, nga tua ka na sa taliwala sa mga palahubog, kuwaon ka sa Dios diha. Kung naabtan ka sa Dios, nga ang imong kauban, ang mga taong dakpunon kay mga adis-adis, kuhaon ka sa Dios, walay kahimtang sa imong kinabuhi, nga di ka niya maabot. Maunay nindot sa Dios. Dili ka kaingon, kini ako kahimtang di naganahan, Ginoo nako ini. Kay grabe naman ang akong pagkamakasala. Ayaw ginaghuna-hunaa. Ang yawa, ang nagbutang anak sa imong hunahuna, apan ang Dios mong hong kanimo, anak, wa kay kahimtang, nga dili ko ikaw pangitaon. Ingon anak kadako ang iyang gugma. Ug mauna siya ang nahasulat sa Biblia. Ang sugilanon nga nasulat sa Biblia, dinhipod gidula. Dula ba di ay ni pastor? Pareha ba sa drama? Kamo nakakita mo mga salida, di ba? Nakabati mo mga drama, nakakita sa mo drama. Kanang drama, tan-awon manas mga tao, kay naa may gisubay ana nga istorya. Ang nasuwat sa Biblia, dakong drama. Nasuwat din ang kinadak ang drama sa kasaysayan sa universo.
ug abi ninyo hain dulaa ka ng dramaha, niya sa dapit nga ginganlag teatro sa universo. Unsa may teatro sa universo? Ang teatro sa universo, mao ang atong kalibutan. Kuya, no? Hibaw mo ko sa teatro. Kung sama ni ini kadako nga gym, ug naay pista, naay katiguman, tukuran ka na diri sa atong barangay og intablado. Samtang daghan ang lingkuranan diha, di ang intablado diri. Og samtang nagapadayon ang programa, ang mata sa mga tao na sentro sa intablado, kay naas intablado mahitabo ang drama, naas sa intablado mahitabo ang istorya, ingon ana ang kahimtang sa atong kalibutan. Ang tibuok universo sa pagkakaron og sulod sa daghanang mga katuigan, ang ilang mata na sentro sa atong kalibutan, kay niya ang talan-aon diri. Unsa nga talan-aon? Ang talan-aon sa usa ka dakong drama. Drama sa panag-away sa Dios ug sa yawa. Muna'y gisuwat sa Pinadayag Kapitulo 12, versikulo 12. Ngano ang atong kalibutan mo'y teatro, kay dinhi ang away, ang tanan sa tibuok universo, ang ilang mata diri paingon. Basahon natong Pinadayag 12, versikulo 12. Tungod ni ini, paglipay o kalangitan, ug kamo nga nanagpuyo nini, sa ato pa mga manulunda sa langit, maingon man ang uban nga mga binuhat sa Dios nga nagpuyo sa ubang planeta. Ang Biblia, klaro, nagsuting Biblia, nga naay lumulupyo sa ubang planeta. Apan ang nagpuyo sa ubang planeta, dili samas inyong nakita sa salida nga mga tao nga IT, kanang matod pa nila, mga taong dagkog ulo, gagmay kamot, murag hulmigas, apan bright kuno, dili ingon ana, salida na. Hinimo nas mga tao sa bungas ilang hunahuna. Pero Biblia pangutanon, dunay nagpuyo sa ubang bahin sa universo, sa kalangitan, sa mga planeta nga hilabihan kalapad nga universo sa Dios. O kana silang tanan, ang ilang mata sa pagkakaron og sulod sa daghanang katuigan, napukus nganhi sa kalibutan, kay ni adiring salida. Alaot maglipay kamo kalangitan og kamo nga nanagpuyo nini, apan alaot kamo yuta og dagat, kay diha kaninyo nahilusad ang yawa nga puno sa dakong kapungot. Sanglit na sayod pa siya nga hamubo na lamang ang iyang panahon. Naadi ay kaaway ang Dios, nakig-away sa Dios, ug kanang awaya diri gipadayon sa yuta. Nganong gigamit nako ng pulong gipadayon? Kay wa man ha magsugod diri. Kung basahon ninyo ang mga bersikulo sa wala pa ang bersikulo 12 sa Pinadayag 12, magsugod sa bersikulo 7 paingon sa 9. Gisgutan kita sa Biblia nga dunay dako nga gubat sa gingharian sa langit. Si Lucifer, ang pangulo sa mga manulunda sa Dios, mihaylo sa ubang manulunda, makigbatok kita sa Dios, kay dili angay ang iyang tratamento kanato. Ug sumala sa Pinadayag Kapitulo 12, versikulo 4, 1/3, usa sa 3 kabahin sa mga bituon sa langit. Ang buti pasabot ng mga bituon sa mga manulunda nga nagpuyo sa gingharian sa langit. Usa sa 3 na bahin na nagani ni Lucifer. Busa nahitabo ang gubat, versikulo 7 sa Pinadayag 12. Si Miguel nga mao ang anak sa Dios, si Mikael, nauna si Kristo. Siya nakigubat batok kang Lucifer. Og ang mga manulunda sa Dios nakigubat batok sa mga manulunda nga dala ni Lucifer. Apan sumala sa bersikulo 9 sa Pinadayag 12, napildi ang yawa og ang iyang mga manulunda. Busa gitambog sila diri sa yuta. Pag abot nila diri sa yuta,
ila na ning teritoryo. Gipadayo nilang away, kinsay ilang gigukod ang mga katawhan sa Dios. Now, padayonon tani nga saysay, kay interesante ni nga istorya. Sugilanon kini sa panagbangi sa Dios ug sa yawa. Munay nahitabo diyan hisyuta. Taliwala kini sa maayo ug sa daotan. In short, panagsangka kini. Taliwala kang Hesus o kang Satanas or kang Lucifer, ang gingalag serpinting karaan, ang dragon nga nasuwat sa Biblia. Higala, kini nga sugilanon, mao ang nasuwat ni ining karaang basahon. You see, kung inyong subayo ni, ako naman mong gisgutan, mao ni ang basahon nga kinadugayan og sulat. 1,500 katuig nga pagsulat. Mga 40 or 40 kapin katao ang misulat. Gikan sa unang magsusulat si Moises, hangtod sa katapusang magsusulat si Juan nga nagsuwat sa pinadayag. Ang tinun-an ni Jesus nga munalay na bilin sa mga tinun-an sa 100 AD. Kung inyong basahon ang Biblia, sistematiko ang pagkasuwat. Kung sa'y sistematiko, maayo kaayong pagkagaray ang istorya. Anang litan? Kung basahon ninyo ang Henesis 1 ug 2, pagsugod yun sa istorya sa Biblia, mumanay primerong 2 ka kapitulo, makita ninyo ang pagsaysay kalabot sa pagbuhat sa Dios sa kalibutan. Tanan nga ani adinhi gibuhat niya sa Henesis 1. Munay gingalag the creation story ug maunay kahulugan sa pulong Genesis. Ang Genesis, ang kahulugan niya ang sinugdanan. Mauna ang paglalang, pagmugna niya sa kalibutan. Hingpit kay sumala sa bersikulo 30 sa Henesis 1, og sa nahuman sa Dios ang iyang gibuhat sa kalibutan. Tanan nga atong nakita niya nga kini maayo kaayo. Wa pa maguba ang mga bukid, hingpit pa. Wa pa'y makatunok sa mga rusas, hingpit pa. Wa pa'y dapaw sa mga sagbot, wa pa'y mamaak nga hulmigas, wa pa'y iring mga oras. Mauna ang pagbuhat sa Diyos kalibutan, ug pagkahuman niya ang nagbuhat, hingpit. Hangtod sa kapitulo 2, hingpit ang kalibutan, nga gidominyuhan sa gibuhat sa Dios nga mao ang mugalam sa kalibutan nga iyang gibuhat si Adan ug si Iba. Ang tao, ang unang lalaki babae nga iyang gitugyanan, iyang gipialan, kining tanan nga gibuhat ko, ako kining ipiyal kaninyo. Kita di ang mga tao, kita di ang mga liwat ni Adan ug ni Iba, gipialan ta sa Dios sa kalikasan, sa tinagalog pa. Gipialan ta niya sa kinaiyahan, kita'y mugalam, di nato nagubon. Yan namatud, naman po, gisulti po na sa Biblia. Nga kung ato di ay gubaon ang kinaiyahan, mubalos sa di ay ning kinaiyahan. Unya, inigbalos, kuyaw na. Pananglitan, gipang-upaw na itong kabukiran, gipang-upaw sa mga tao, gipamutol ang mga kahoy, gipang-ungad ang mga bukid. Unsay nahimong resulta? Pag-ulan, wa na'y mga kahoy nga muhigop sa tubig gikan sa langit. Yuta na lang nga upaw na, pagkabugat sa tubig dias yuta nga upaw na, landslide. Muna ang pagbalos sa kinaiyahan. Kaysa'y nagdaot ang Diyos. Now, di ang istorya gyud. Henesis 1 ug 2. Hingpit ang kalibutan. Pagka Henesis 3, kapitulo 3, ikatulong kapitulo, nisod ang kagaw sa sala. Ang hingpit nga kalibutan, gisudlan sa kagaw sa sala. Natintal sa yawa si Adan ug si Iba. Busa, gikan sa Henesis 3, nawala ang kahingpit sa kalibutan ug mikuyanap ang resulta sa kagaw sa sala sa kaliwatang tawhanon ug sa kinaiyahan. Maot na ang kalibutan karon. Magkasakit-sakit na ang tao, maot na ang kinaiyahan.
Mauna ang nasuwat gikas Henesis 3 hangtod sa ikatulo nga dayong katapusan pod sa Biblia sa pinadayag 20. Kung ang istorya sa Biblia nagsugod sa Henesis 1 ug 2, hingpit ang kalibutan, gisudlan lang sa sala sa ikatulong kapitulo Henesis 3, giwala sab sa Dios ang kagaw sa sala sa hingpit sa pinadayag kapitulo 20. O pag-abot nimo sa pinadayag 21 ug 22, ang katapusan pong duha ka kapitulo, gipasig-uli sa Dios ang kahingpit sa kalibutan. So, Eden lost, Eden restored. Perfect Eden at the beginning, perfect Eden at the end. In between, taliwala sa Henesis 3 hangtod sa pinadayag 20, ingon ana ang gibuhat sa dako nga kadtaot sa kagaw sa sala. Nga sa mga tao, nga sa mga kinaiyahan, kung dunay paagi nga mabadlong ta ang bungas kinaiyahan nga nakigkompetensya sa magwawali, kanang aw-aw sa iro, labing maayo. Pero wala, atong padayonon kay mas kusog man atong loudspeaker. Higala, ang akong gisubay sa inyo, ang nasuwat sa Biblia, ang kaagi pagsulod sa kagaw sa sala. Now, ang nakadaot anang kagawa, kawagyo'y tao na exempted, na anamang guna sa dugo ni Adan ug ni Iba. Sukutob sa nahimong anak ni Adan ug ni Iba, ug kutob sa nahimong apo ni Adan ug ni Iba, hangtod karon, gikan sa duha pa lang sila kabuok sa tanaman sa Eden, hangtod karon nga 8 bilyones na kapin ang mga tao siyuta, kitang tanan naa kanato sa atong lawas ang kagaw sa sala. Abi ninyo unsaray makabuntog sa ikamatay nga ipiktuan ang kagawa, ang bakuna nga giandam sa Dios. Unsa may bakuna nga giandam sa Dios? Ang dugo ni Kristo nga iyang giula sa Kalbaryo sa krus. Tingali mo ingon mo, pastor, 4,000 paman katuig gikan pagsud sa kagaw sa sala ay ha si Jesus gilansang sa krus. Unsa may gitambal niya nga bakuna nga wa pa man siya patyas Kalbaryo sa krus, gikan sa panahon nila ni Adan hangtod sa panahon ni Malakyas sa daan tugon. Diri naman siya sa panahon ni Mateo sa bag-ong tugon. 4,000 anyos naman ang nilabay. Nakalimot mo? Nahinomdo mo sa ngalan nga gihatag ni Juan Bautista sa iyang igagaw igtagurha sa dihang miduol kinik kaniya dito sa suba sa Jordan. Misinggit si Juan Bautista, tanawan ninyo ang kordero sa Dios nga mikuha sa sala sa kalibutan. Pagkanindot nga pagkapulong. Ang dugo ni Kristo daan ang giula sa wa pa ang krus. Pinaagi sa unsa? Masubayan tana karon. Kay mauna ang tumong sa atong pagtuon. Ang nahisulat sa Biblia mao ang kaagi sa kaluwasan. Ang panagbangi taliwala sa Dios ug sa iyang kaaway nga maong yawa, gitawag kining drama sa katuigan. Tungod kay didto man ni magsugod sa langit dugay ng panahon. Midangat dirisyuta kay diriman gitambog si Satanas. Samas uska drama, bantay mo. Ang nahitabo dunay mga magdudula nga may iya-iyang papel. Mo nang ginganlan sa pelikula og aktor og aktris. Daghana sila. Aktor og aktris na kanang makita ninyo sa drama. Apan dunay duha diha kadagko kaayong karakter. Ang ginganlag bida or ang ginganlag kontrabida. Ang prinsipal nga magdudula kana sila, ang uban mga extra na lana. Apan ni ay maayong balita. Ang interesanting bahin ng maong drama, mao ang kamatuoran nga ang panagbangi taliwala sa bida o sa kontrabida. Kinsay bida sa inyong paminaw? Kinsay bida? Si Ginoong Hesus.
Kinsay kontrabida? Si Satanas. Ang panagbangi sa bida o sa kontrabida na sentro sa ikatulong karakter nga mao ang hinigugma sa bida nga gibihag sa kontrabida mo manay salida. Butang talang sa atong panahon karon. Patay naman si Fernando Po. Si Fernando Po, gwapo mo na'y bida. Nasa hinigugmang gwapa. Giilog ni Paquito Diaz or ni Max Alvarado kay mo na sila'y pangit mo manay kontrabida. Ang nakahimong interesante sa istorya, ang pagpangitag paagis bida nga ang iyang hinigugma nga gibihag sa kontrabida, mabawi niya kay diha man ang away nga nindot kayo. Muna'y interesante sa drama. Ingon ana. Now, ang maayong balita ni. Kung giunsa sa bida pagluwas ang iyang hinigugma, gikan sa kamot sa kontrabida, maunay nakapahimong interesante kayong bahin sa drama nga nahitabo diri siyota, nga gitan-aw sa mga lumulupyo sa ubang planeta sa kalangitan sa tibok universo. Now, niagyod, ang maayong balita, mao kini, ikaw og ako, mao ang hinigugma sa bida, nga giilog sa kontrabida, gibihag sa panuway, iyatang gigamhan, iyatang gihostage. Ay nako, munang kita mo'y tumong sa pagluwas sa bida. Buot niyang luwason kita gikas pagkalaglag diha sa kamot sa kontrabida. Kay usara man go'y tumong sa yawa, malaglag tao ba niya, nahibaw namang yawa nga sunugunon siya sa impirno, mingawan man po siya ditong siyara, iangin ta niya. You see, ang kahimtang sa panag-away, tagalangit si Lucifer. Tagalangit ang mga manulunda nga iyang giagni aron makigbatok sa Dios. Nag-away sila dito, napildi si Lucifer ug ang iyang mga manulunda, gihulog sila diri siyuta. Pag-abot nila diri siyuta, nagtan-aw si Lucifer, ni amay mga tao nga giandam sa Dios aron mo'y mupuli sa ilang luna sa langit. Sabi ninyo, kanang magtambong mo mensahe pareha ini, seminar nga pareha ini, nga makadungog kamustingog sa Dios, nga nag-agda nga mong adto ta sa langit, sama sa atong giawit sa timsong kaganina, adto ta sa langit, ang atong balaang puluyanan. Abi ninyo, inigkakita ni ana sa yawa, inigkakita kaninyo nga mutambong sa katiguman, nga nangagda kaninyo nga muadto ta sa langit, malagot ang panuway. Muingon siya, ha? Muning mga naunga, ang ipuli sa Dios sa among luna sa langit, gihagbong niyagikan dito. Unya, kini sila, kana. Muna ipuli niya dito, hindi ko musugot, munang maligot-got ang panuway. Munang gamitan mo niyag panlutos, gamitan mo niyag pagbiay-biay. Kinsay iyang gamiton? Ang panuway bagay mo dool ninyo, naabay panuway manguhit ninyo, wala. Ang gamito niya ang inyong mga hinigugma, mga silingan, mga higala, mga parinti, nga wa kabati sa inyong nabatian, wa kasabot sa inyong nasabtan, muna'y gamiton sa panuway, pag ingon ninyo nga, hala, tambong-tambong mo diya, matakdan di mo, wa sila kay bao nga, ang ato day pagtambong diri, pasa, usakini, kaseminar, kung unsaon na to nga, mahimutang pasahiro sa panaw, paingon sa langit nung puluyanan. Kalagot lang nas panuway. Muna ay mo kabalaka. Ug naay mo haylo ninyo, naay mo dili ninyo. Dili na tingog sa Dios. Nuwara man sila interesado na to. Interesado ang Dios malangita. Interesado pong yawa nga malaglag ta uban niya. Kinsa man inyong paminaon? Tingog sa Dios, tingog sa yawa. Ang moingon, tingog sa Dios, pastor. Tanaw na kong kamot, be. Tingog sa Dios ang inyong paminaon. Dagan salamat, Ginoo, tanawa ni mga kamot sa mga tao interesado maminaw sa imong instruksyon. Padayonon tani. Niana ang sunod nga sumpay sa atong lecture. Busa, kining maong sugilanon, wala mahulagway kanimo ingon nga wala maghulagway kanimo nga tumatan-aw ra og tigpaminaw ra. Sa dakong away di ay taliwala sa maayo og sa daotan, taliwala sa Dios og sa yawa. Kita di ay dili kay tumatan-aw ra, dili kay tigpaminaw ra sa drama.
Hinumdum ko sa di atong pila ka tuig na ako'y gipuy-an nga balay. Dahil namong kaminyo ni Mrs. nagpliti ramig balay nga usara ka kwarto amo naapo dihan tagbalay. Apan ang among kahimutan katong among host kibali, ang babae bang asawa sa tagbalay. Kay manlabas siya, nagkalot kog tabay. Kay bukid man bukid. Pagkalot na kog tabay, muna to'y kabaanan sa mga tao sa ilang tubig. Ilimnon, iglulungag, iglalaba. Apan ang among kahimutan, kay katong ang among tagbalay, manlabas siya dito sa daplin sa tabay, naagyod katapad niya ang radyo. Minaw siya drama. Ako kaymutan kay, samtang naminaw siya sa drama, sige po siya sanong sa istorya sa iyang mabatian. Kanang naay kontrabidang babae nga gidaog-daog tong bata nga dalagita, masuko po siya. Inigkumot niya sa iyang labanan. Siya nga, di ka pa diri, kumuton to kakaron. Muna nga, musamot kadali ang iyang paglaba kay, ang iyang kinumutan sa iyang gilaba, muramag ang iyang gikumot ang kontrabida. Lagot siya. Hangtod nga, gidaog-daog yun sa kontrabidang babae, ang dalagita nga anak sa bida, di ay panahon nga pagliso gyud niya sa iyahang gikuso-kuso niya kanang pugaon bitaw ang lilabhan. Yung siya nga, di pa kadir lubagon tagi kakaron. Dali pud kayon tulo ang mga tubig gilubag man niyang bisti. Unya, nihilak man ang bata. Paghilak sa bata dito sa drama, ipusdak bitaw niya ang iyahang gilabhan. Di pa kadir labayon ta kakaron. Ingon ana usay ang atong mahitabo kay ngano man tigpaminaw rata og sa drama patig tan-aw rata. Ako mga igsoon mahimuot mo ko sa among balay. Sa dito mi sa Afrika, nahimo na mong batasan nga inig ka Sabados gabi manlingkod mi ingon nga pamilya, mananaw mi anang gingalag wholesome viewing. Mga salida nga maayo pod para sa pamilya. Mananaw mi. Apan sa among pamilya, ang akong asawa nga bulanon, daghan ba bulanon dire? Mga kuaning bulanon, gahi ni kasing-kasing. Dili ni makulbaan dayon. Mga liwat bitaw ni Francisco Daguhoy ang kadtong bayani sa panahon katimuniro sa Katsila. Ako sa walig-on ni kasing-kasing di ni mataranta dayon. Naliwat ang akong mga anak niya. Pulos laki man among anak. Ako po, intaon, naliwat po ko sa akong inahan. Nga kapayasog mata. Naibaw mo si kapayasog mata? Hilakon. Dali kay ko matandog, emosyonal ko. Muna nga lag kapayasog mata kay kana bitang kapayas na ibaw mga kapayasog mata kay kapayas masaghiran lani mo nagamay mutulo ray ng iyang duga, di ba? Na kinaiya mo nas kapayas mo ang mga taong hilakon ginganlan na sila kapayasog mata. Ana akong mama nanaunsa bang naliwat man ko. Mananaw na gani mig salida ingon na dayang mga bata, Dad, niya ng tisyo, Dad. Hila kong katawan. Kay butangan ko nilag tisyo. Katawa lang ilang inahan. Kay ingon sila, sentimental rabaning salidaha. Muhilak ng punis daddy ron. Pag abot na sa part, sa sentimental nga part sa drama, usahay tunulan yun. Yaga-yagaan lagi ko sa akong mga anak. Dad, niya ng tisyo. Ang punto na ako mauni. Ang drama, maapiktahan ang pagbati sa tumatanaw or ang pagpaminaw sa tumatanaw. Pero ang maayong balita mao ni, kining drama, taliwala sa panag-away sa Dios ug sa yawa, ikaw ug ako, dili tumatanaw, dili tigpaminaw, unsa man di ka. Ingon diri, usa di ay ikaw ka principal nga karakter. Tungod kay ikaw man ang hinigugma sa Dios nga buot niyang luwason gikan sa kamot sa iyang kaaway nga mao ang yawa. Apil di ay ikaw sa drama. Aktor o aktris di ay kitang tanan. Kay kita may gihigugma sa Dios. Apan giilog sa yawa, pahilayo sa Dios. Apan ang Dios ang nangitag paagi, makuha taniyag balik aron nga kay iya man tang gihigugma, iya gitang luwason. Higala, pagkanindot sa kaagi nga nasuwat sa Biblia. So karon ang atong kalibutan, ni adiri ang dakong away. Taliwala sa maayo ug sa dautan. Taliwala sa Dios ug sa iyang kaaway nga mao ang yawa.
Sumala sa Juan 3, versikulo 16 o 17. Mauni ang ginganlan og labing bantugang teksto, labing minimorize nga teksto sa labing daghang mga tao sa kalibutan. Kinsa man ninyo diribe ang nakamemorize sa John 3:16 sa English? Isa kunong kamot, John 3:16. Mama Saling, memorize kayo. Ikaw rin, memorize pa nimo? Memorize. Ato kunong sulayan ang nakamemorize sa John 3:16. Bisag piyungon mata, bisag dili, pero memorize nato in English. Let's go! For God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believes in Him will not perish but have everlasting life. John 3:16. Wow! Pakpakan na to ang atong mga seminaryan nga nakamemorize pa. Kay kanang tekstuha, mauna ang nagtug-an nato nga di ta pasagdan sa Dios, nga daog-daogon lang sa iyang kaaway nga mao ang yawa. Iya gitang luwason sa pagkaagi nga sa versikulo 17 nag-ingon, kay ang Dios wala magpaanhis iyang anak sa kalibutan aron sa paghukom o pagsilot sa kalibutan, kundili aron ang kalibutan, kanang pulong kalibutan, nag-apil na nimo, nag-apil na nako, maluwas tungod kaniya. Munay planos kaluwasan ug munay napadayag sa Biblia. Pag kanindot di ay ini magtuon tag Biblia. Ug wa lang tay kalibutan, wa gitay animo. Nana ako nang gibasa ni, sigutan ko na kaninyo ganina. Ang gubat nga nahitabo sa langit na record sa pinadayag 12 kapitulo 7 versikulo 7 9 og 12. Dihay usa ka gubat sa langit. Si Miguel og ang iyang mga manulunda miasdang sa pagpakigubat sa dragon. Ang dragon ang simbolo na ni Satanas. Og nagpakigubat usab ang dragon og ang iyang mga manulunda, kadtong 1/3 sa mga manulunda sa Dios nga naagni niya. Versikulo 9, og gisalibay ang dakong dragon ang daang bitin. Gingalam na daang bitin kay tuam kung iyang kaagi ana katuman ang bitin dito sa tanaman sa Eden nga maoy sinugdanan sa kagaw sa sala. Kini ba yang mga mananap? Maubaya ni tigdaag kagaw nga makadaot sa mga tao. Ang COVID virus, kung coronavirus, kabog man na dito sa Wuhan, China. Ang AIDS, kagaw sa AIDS, unggoy man na gikan sa Angola sa Africa. Ang AIDS fever, typhoid fever, namok man na gikan na sa gingalag suba sa Nile, ginangyalan nilag Nile virus kung Nile fever. Pagkaning mga kagaw, kadaghanas mga kagaw maabot sa tawron, gikas mananap. Munang magmatngon ta usahay. Kaya di ta magmatngon mananap, ang bitin mo'y nagdaas kagaw sa sala, naapiktahan ang atong ginikanan, kitang tanan nakaambit anang kagawa, may gani ka na ay bakuna. Ang dugo ni Jesus. Di po nato dawato ng dugo ni Jesus. Ang ikamatay nga epekto sa kagaw sa sala, makamatay yun. Apan kung dawato nato si Kristo nga namatay sa Kalbaryo aron mag-ula siyang dugo, ato tong kamatayon ang iyang gipakamatyan, maluwas ta. Di ta malaglag. Mao na ang gisultis Biblia. Siya nga naglimbong sa tibok nga yuta, si Satanas, yawa, bitin, dragon. Gitambog siya, uban kaniya, gipanalibay sab ang iyang manulunda. Munang sa versikulo 12, gibasa tanan ni kaganina, tungod ni Ana, managlipay kamo, o mga langit, o kamo nga nagpuyo diha. Mga manulunda, o ang tuas ubang planeta. Apan alaot kamo, yuta o dagat, kita nga nagpuyo dire. Kayang yawa na naog kaninyo nga puno sa dakong kaligutgot sa hingbaluan niya nga hamubo na lamang ang iyang panahon. Munang dili gyud sa yawa himuong sayon atong kinabuhi. Kutob sa mahimo, himuon gyud niyang lisod-lisoron kita niya. Kapobrehon, balatian, disgrasya, kalamidad, gubat, tulis, daotang mga taong kawatan, manlulugos, mangingilad, tanang klasis kadautan, iya na ni Lucifer. Kay himuon yun niyang lisod-lisoron yun niya ang hinigugma sa Dios. Apan ang Dios pod
ang solusyon sa tanang kalisod nga atong maagihan diri siyota. So, in short, klaro na nga ang bida ning maong sugilanon si Ginoong Hesus. Siya ang imo ug ang akong manluluwas. Napildi niya ang kaaway ug giluwas kita niya aron dili kita malaglag. May usa ka alawiton nga giganahan ako in English apan akong hubaron sa Binisaya. Ang awit, ingon ini ang iyang tono. The theme of the Bible is Jesus and how He died to save man. Mauna ang gisulti yun sa Biblia. Ang tema sa Biblia si Jesus o giunsa niya pagluwas ang tao. Now, ni anata sa propesiya, ni anata sa tagna, sa basahon sa pinadayag, katapusang basahon sa Biblia, gihulagway or gitawag si Jesus sa 37 kangalan o paghubit. Kibali, gidescribe siya sa basahon sa pinadayag sa 37 kangalan or paghubit. Unsa may pipila ni ini? Ginganlan siya Jesucristo, pinadayag 1:1. Ginganlan siya og ginganlan siya matinud-anong saksi, pinadayag 1:5. Ginganlan siyang kamagulangan sa tanang nangamatay. Buti pa sabot ana sa tanang nangamatay, diha kaniya ang pagkabanhaw. Siya gingalag Alpha ug Omega nga ang kahulugan sinugdanan ug katapusan, kay diha man kaniya nagsugod ang tanan kay siya may maglalalang. Anha pud kaniya matapos ang tanan kay ang tanang mga matay pauli man sa kamot sa Dios. Ginganlan siya Alpha ug Omega. Ginganlan sad siya anak sa tao, sa laing bahin gitawad sa siya anak sa Dios. So ang tao nga moingon si Kristo tao, correct na kay naa na sa Biblia. Apan ang tao sad moingon nga si Kristo Dios, correct gyapon kay naa na sa Biblia. Kamong nagtuo nga si Kristo Dios, ay lang ninyo dukduka ang ulos mga tao nga naingon si Kristo tao, ay mag-insistir kay ang Biblia nagsaysay kanato nga si Kristo Dios nga nagpakatao. So anak siya sa Dios, anak siya sa tao. Anak siya sa amahan nga langit noon, apan anak sad siya ni Maria ug ni Jose. Ginganlan sad siya kordero sa Dios, ginganlan siya tribo, leon sa tribo ni Juda, ginganlan siya Ginoo sa mga Ginoo, Lord of Lords, ginganlan sad siya hari sa mga hari. Napulo lay atong sampulon anang 37 niya ka titles and description sa pinadayag. Apan, usa sa pinakapaborito gyud nga pag-describe sa basahon sa pinadayag kaniya, gitawag siya kordero. Ibaw mo kung sa'y kordero? Nati nga karniro. 27 kahigayon sa basahon sa pinadayag, ginganlan si Kristo kordero sa Dios. Ginganlan siya ni Juan Bautista, ang kordero sa Dios nga mikuha sa sala sa mga tao. I-describe tana sa unsang paagi nga ginganlan man siya kordero. Kanang pulong kordero higala, sa daang tugon, ang kordero gihalad alang sa kapaysayluhan sa sala sa katawhan. Katong gipang ihaw o gihalad nga mga kordero, kung nati nga karniro, nagsimbolo to tanan kang Kristo nga namatay alang sa sala sa mga tao. Si Jesus, ang kordero sa Dios, namatay dito sa Kalbaryo sa krus aron pagtubos kanato. Sa daan tugon, wa pa man si Kristo mamatay. Wa pa man si ilansang sa krus. Apan ang Dios miingon sa mga tao, pinaagi kang Moises, ngadto kang Abraham, ngadto kang Adan o kang Iba, ngadto kang Noe, kana sila tanan kung imong subayon ng ilang kaagi, pulos gina sila na naghalad og karniro. Unsa may hinungdan sa paghalad og karniro. Ingon ang Hebrehano 9:22. Kung walay pag-ula sa dugo, walay kapasaylohan sa sala. Ingon ini magod ang prinsipyo nga nasuwat sa Biblia.
kung magmatinumanon ta sa pulong sa Dios, kinabuhing dayon ang atong madawat. Kung musupak ta sa pulong sa Dios, sa ato pa makasala ta, kaya ang sala pagsupak manas kabubuton sa Dios. Bisan unsa na. Ang uban ana dili makadaot pero supak sa kabubuton sa Dios, sala na. Ang bayad sa sala kamatayon. Unya ang Biblia kay nag-ingon man sa Roma 6:23 o sa Roma 3:23, ang tanan nakasala nakabsan sa himaya sa Dios. O nag-ingon sad maong teksto nga ang bayad sa sala kamatayon. Niya na sa Hebreo 9:22. Sa ato pa kay kita may nakasala, ang silot sa ato kamatayon, mamatay ta. Apan, kung gidawat nato si Kristo nga namatay sa atong luna, dili ta mamatay. Kay naa na may nagpakamatay alang kanato. Muna nga, sa daang tugon, kay nag-ingon man ang Biblia, kung walay pag-ula sa dugo, walay kapasaylohan sa sala. Sa ato pa, og nakasala ka, nakasala ko, ang paagi nga mapasaylo ka sa daan tugon, magdakag karniro ngadto sa sirdote. Unsa man ang saserdote? Ang pari sa Israel. Magdakag karniro. Pagdaan mo sa karniro, ang karniro imong dalhon sa tubangan sa sirdote, maghimo kuno ta gamay nga drama or illustrasyon dire para na amoy makita. Mangayo kog tulo ka volunteer sa atong mga kalalakinan. Tulo. Tulo lang kabok, dire, gamay raman dili ni dako nga drama. Okay, 1, 2, okay. Ibutang ta, kini siya, mo'y magkasasala. Naafkuwang pa ni. Ay, dili ka magkasala nga ako, ha? Wa ta magpasangil ni mo. Kini siya, mo'y saserdote. Ang kuwang nato ron, karniro. Ade, karniro. Dire ka, karniro. Kini ang saserdote. Kini ang makasasala. Kung makasala ni siya, ang Biblia nag-ingon, mapasaylo lang kini siya iyang sala kung magdaa siyag halad nga karniro. O, dahil ito imong halad. Wato. Okay? Sa nadaan ng halad, dalhon niya sa saserdote. Okay? Dalhon na. Kining pare ni, saserdote. O niya, lingkod lang ko no, igsoon konsyal. Anak. Ingon dayong saserdote sa makasala. Hala, isugid na ang imong sala. Busa, ang makasasala magpatong sa iyang kamot sa ibabaw sa ulos karniro. Unya, ikumpisal niya ang iyang sala. Nga ang buti pasabot ana, siya ay makasasala, gibutang niya sa karniro, gidownload niya o sa ato pang term karon sa computer. Gidownload niya diri. So karon, ang iyang sala, gibalhin niya diri sa karniro. Unya, sa nabalhin na dias karniro ang iyang sala, kining saserdote, human yun og sugilon sa makasasala sa sala niya, ngari sa iyang gipatong ang iyang kamot sa ulos karniro, tagaan niya og kutsilyo kining makasala. Hatag niyang kutsilyo, unya iyang suguon ang makasala nga ihawon ang karniro. Nga mauna ron ang nitubos kaniya kang iyang sala, gibalhin naman niya dire. So, dili na siya ang mamatay. Siya manuntay makasala, siya may mamatay, kay mo manay balaod. Apan karon naa na may manunubos, kininang manunubos niya, mo'y mamatay mo ng iyang luglugo ng ulo. Unya, patuloon niyang dugo. Unya, ang tinulo sa dugo, saluron sa saserdote sa iyang planggana, og isablig niya ang dugo niini dito sanktuaryo. Unya, pagsablig niya kining karniruha nga nagula sa dugo para sa makasasala, ihawon sa makasala, ihalad niya dito sa altar sa halaran, sunugo na niya dito, unya gihalad niya sa Dios. Ingon ni ana ang paagi nga mapasaylo ang sala sa makasasala. Ato kunong pakpakan ang atong mga aktor. Pakpakan nato. Thank you kaayo ninyo. Gamay ra kain drama, no? Pero nakakita mo, ingon ana sa daan tugon. Ang makasala, magdag karniro. Iyang isugilon ang iyang sala, pinaagis pagbalhin niini sa ulos karniro.
Unya ang karniro ihawon, dili na ang makasasala ang muula og dugo, ang karniro na sa iyang luna mo'y muula sa dugo. Sa ato pahigala ang nahitabo ingon ini. Mauni ang hinungdan nga gitawag siya nga manluluwas or manunubos. Tungod kay gikuha man niya ang silot sa atong sala. Mao po na hinungdan nga ginganlan si Jesus nga Kordero sa Dios nga mikuha sa sala sa kalibutan. Wa pa siya ilansang 4,000 anyos pa gikan sa panahon ni Adan ug ni Eva ay siya gilansang, pero tanang tao sa wa pa si Jesus gilansang, ang ilang kaluwasan usara pinaagi sa dugo sa kordero. Sa ato pa ang kaluwasan sa mga taos daan tugon ug ang atong kaluwasan karon parihara. Kinsay nakaluwas nato? Dugo sa kordero. Ang nakalahi ra nila kay wa pa man sila kahibawong gilansang si Kristo sa krus, nagda silag halad aron ang halad muula sa dugo, kay ang dugo sa kordero simboluman sa ilang pagkatinubos. Kita di natamo halad nganuman. Natapos naman ang hinalaray sa dihang gilansang na si Kristo sa krus. Mulingi na lang ta kang Kristo nga gilansang sa krus. Sila mulantaw sa umalabot nga Kristo aron sila makasabot nga naaday manluwas kanila, ilang simboluhan sa halad nga ang kahulugan anang halara ang umalabot nga manluluwas nga si Kristo. Nakuha na ninyo ang dakong planos kaluwasan. So, ginganlan siya manluluwas. Nga naman, mamatay man unta ta, kay kita may magkasala. Ginganlan po siya manunubos. Nga naman, kay kita may angay patyon. Kita may angay muulas dugo. Apan, siya man ang mipuli sa atong dapit. Munang gitubos kita niya. So manluluwas og manunubos ang tawag kaniya higala. So mauna siya ang atong nakita karon sa ingon nga paagi, gitahatagan kita niya kagawasan gikan sa tunglo sa sala nga mao ang kamatayon. Apan mahitabo lang ang imong pagkapinasaylo or ang pagkawala sa imong sala kun dawaton nimo siya nga imong manunubos. Bisag ipakamatyan kaniya kung wa nimo siya dawata, parihara na sa baksin sa COVID. Ang baksin aron dili ta mataptag balik sa kagaw, apan di kita mo dawat og mataptan ta wagi tay mahimo, wagi mahimo. Di kita maluwas nga naman, wa diri kanato ang baksin nga mao ang dugo ni Kristo, wa nato dawata. Okay. Sa pinadayag 5 bersikulo 9 10 nag-ingon mga tao ning giluwas na nag-awit sila sa usa ka bag-ong awit. Ikaw ang tako sa pagkuha sa basahon, paghubad sa mga patik niini, kay ikaw ang namatay o gitubos mo ang mga tao sa imong dugo alang sa Dios gikan sa tanan nga banay og pinulungan og katawhan og nasod. Without exemption. Ang Biblia nagsulti, tanang tao sa yuta o saray paagi nga sila maluwas. Muna'y giingon ni Lucas sa buhat 4 bersikulo 12. Wala na'y laingalan sa tibuok naong sayuta nga makaluwas ka nato si Kristo ra. Siya ray manluluwas, siya ray nagula siyang dugo. Dili makaluwas ka nato si bisan kinsang balaang tao nga gihuna-huna nato nga to anas langit karon. Mainahan manas Ginoo or maparinti mana or matinunan mana or balaan mana nga tao, why tao nga tuas langit, kay si Kristo ang naghingon sa Juan 4 bersikulo 6. Ako mao ang dalan, ako mao ang kamatuoran, ako mao ang kinabuhi, walay makaadto sa amahan gawas kanako. Dili si kibuloy, ay magtuo ana nga kitang tanan mga matay moagi kita sa pirma ni kibuloy, kay iya ra nang huna-huna. Karon gani kalayo ra kibuloy kang Ginoong Hesus angkon siya nga anak siya sa Dios. Pero karon nga gi-question lang ang iyang pagkatao diha sa Senado, kay naamang po'y nigtug-an nga iyang girimedyo diha sa iyang kingdom. Itago na, Ginoong Hesus wa man tumutago. Gitugyan, gitahan pa na iyang kaugalingon sa dakpuno na siya.
kining nag-angkon nga siya anak sa Dios patang tagua. Ngay gala ako lang ang gilakbitan pero wata nang hilabot ha. Nagpakita lang ta ninyo nga naay mga tao nga moangkon apan di ay mao. Doon na say ginatos ka mga propesiya nga nasulat sa daang tugon nga nagtudlo kang Hesus kalabot sa iyang pagkatao, kalabot sa iyang kagikan, kalabot sa dapit nga iyang natawhan o gitubuan, kalabot sa iyang misyon o buluhaton, kalabot sa iyang pag-antos o kamatayon, mga propesiya na nga nasulat sa daang tugon, kalabot sa iyang pagkabanhaw, kalabot sa iyang pagkayab, paingon sa langit, human siya mabanaw, human siyang kamatayon. O may mga saad pagyud sa Biblia nga mobalik siya diri siyuta aron kwaon ang mga linuwas. Pulos na tagna. Gitagna iyang pagkatao, gitagna kinsay mahimo niyang inahan, gitagna asa siya matao, asa siya magtubo, unsa iyang buhaton na ana nga pagtagna. Og karon usa sa labing interesante nga tagna mahitungod sa iyang pagkatao, sa pagbautismo kaniya, sa dako niyang misyon, sa iyang kamatayon, na isulat kini sa libro ni Propeta kon manalagna Daniel. Kanang basahon sa Daniel sa Biblia. Mga almost 600 years before si Kristo na tao, gisuwat na ni Daniel kung unsay iyang pagkaagi. Kanos asya mabautismuhan, unsay tumong ug mahimo sa iyang kinabuhi ug kamatayon, gisulti na ni Daniel. Kana nga propesiya mao ang mabasa nato sa Daniel kapitulo 9 mga bersikulo 24 ug 27. Karong gabi una dalhan ko kamo og usa ka misteryo sa Biblia. Ang uban niini dali kasabot, labi nang bright sa mathematics ug arithmetic. Ang uban maminaw lang kay mag-compute manggunina ani mathematics ang atong propesiya karon. Ang mabasa nimo sa Daniel 9:24 paingos 27 ug atong basahon ang unod ining tekstuhan. Nag-ingon sa bersikulo 24. Kapituan kasimana, 70 kasimana. Maoy tagal ibabaw sa imong katawhan ug sa imong balaang syudad. Sa paghuman sa kalabasan, sa pagtapos sa mga sala, sa paghimo sa pagpasiguli alang sa kasalanan, o pagpasulod sa walay katapusang pagkamatarong, o sa pagpamatuod sa pananawon o sa panagna, pagdihog sa labing balaan sa mga balaan. Usa ka basa, lutaw ra ang pulong, kamuntanan, wagi masabtan sa akong gibasa ron. Kita, hasta ko. Usa lang kabasa, kadto ra akong gibasa, sa man to kalaglom to mga sinibuhanuha atong sinsiyohon ha, para makuha nato ang kahulugan. Basa sa atas bersikulo 25. Doon na tayo numero dito ha. 70 kasimana. Ingon ang Diyos kang Daniel, kaya kaimtang ni Daniel ingon ini. Si Daniel, usa sa mga Israelhanon nga nabihag sa dihang gisulong ni Nabucodonosor ang Israel. Pagkalumpag sa Jerusalem, pagkawat, paghabwa ni Nabucodonosor sa bulawan kikas templo sa Jerusalem, nagtanaw ra in taon ang ginapos ng batanon 16 anyos nga si Daniel o ang iyang upat kabarkada, tulo kabarkada, upat sila kabuok. Mga batanon silang gwapo, apan mga bright, apan salamat sa Dios kay sa dihang didto na sila sa Babylonia, wa sila hirmuang ulipon. Gihimo silang iskalar ni Nabucodonosor. Gipa-eskwela di ay, kay gisukod ang ilang pagkamanggialamon, bright man. Ingon si Daniel, munay himuon akong mga ambasador. Kung mutubo na ang akong gingharian, busag gipa-eskwela si Daniel, si Shadrach, si Meshach, o si Abednego, og sa ilang karaan nga Hebrehanon nga ngalan, Misael, Azariah, og Hananaya, og si Daniel. Muna, apa ni anang panahon na si Daniel nagbangutan, ang iyang kasing-kasing sakit. Kay binihag man ang Israel, lupig man, gidaog-daog man sa Jerusalem, gawas nila nga may pribilehiyo kay scholar man sila.
Apan ang katawhan sa kinatibukan, nagbayad og buhi sa Babylonia, sugoon, muadto kay mudaro, kay gipadaro, ana ulipon man, sakop man sa dakong gahom Babylonia, ulipon raman ang Jerusalem. Munang nasubo si Daniel ana, iyang giampo ang mga tao, apan giingnan siya Daniel. Ang hinungdan, nganong gitugutan ako nga madaog-daog ang mga Israelhanon, kaya bag manggod po ning mga Israelhanon. Kadaghan sa mga panahon nga nagyabag ni sila, magyabag na gani ang mga Israelhanon, gabaan gina sa Dios, mapildi na sa mga nasod sa palibot, maghinulsol na pud gani ang mga Israelhanon, pasayloon na pud sa Dios, mahayahay na pud ilang kinabuhi, apan sa hayahay na pud ilang kinabuhi, magyabag-yabag na pud sila, mo simba na pud sila Dios, mo kinabuhi sa mas mga tao sa kalibutan, gabaan na pud, mapildi na pud sa naing nasod. Ingon si Daniel, kano sa man ni mahuman Ginoo? Ingon ang Ginoo niya Daniel, tagalan ako ang mga tao sa Israel og 70 kasimana. Kanang 70 kasimana, munay panahon nga ipasig-uli sila, pabalikon sila sa Jerusalem. Pagpasig-uli, pagtukod sa Jerusalem. Apan kana pong 70 kasimana, mupunay panahon nga mahibaw-an kanus amo abot ang Mesiyas, ang prinsipe. Kanang 70 kasimana, human sa kanuman og duha og 7 kasimana. Sa ato pa kanuman og siyam, si 69. Tukuron pag-usab ang Jerusalem. Ang dalan nga giguba og ang kuta nga giguba bisan sa masamok ng panahon. Na versicle 26. Tapos sa kanuman og 2 kasimana, sa ato pas tapos sa 79, ang Mesiyas patyon. Wa pa sila kasabot unsa ng Mesiyas. Nahibawan lang niya nga ang pulong Mesiyas ang tao nga mao'y muluwas sa pagkadinaog-daog sa Israel. Apan kana nga Mesiyas nga mubuto human sa 69 kasimana, patyon. Ug walay bisan unsa ang katawhan sa laing prinsipe mo ana, mo'y muguba sila og sa labing balaan nga puloy-anan. Ang katapusan niya na mahiuban sa baha, bisan hangtod sa katapusan may gubat, ang mga pagkalumpag gitagal ng daan, gitagalan na. Versikulo 27. Ug siya, kanang siya ang Mesiyas, katong patyon pagkahuman sa 69 ka simana, siya magpamatuod sa pakigsaad alang sa daghan sulod sa usa ka simana. Primero, gisgutan tag 70 ka simana. Apa ang gitagal para sa mga tao sa Israel. Apan human sa 69 ka simana, mubuto ang Mesiyas. Apan ang Mesiyas sa tunga-tunga sa simana. Basahan ninyo. Sa tunga-tunga sa simana, iyang tapuson ang mga sakripisyong mga halad. Sa versikulo 26, giingon nga, patyon ang Mesiyas. Sa iyang pagkamatay, matapos ang mga paghalad. Unsa nga paghalad? Katong halad parehas atong nakita ganina. Tapuson tos Mesiyas. Kay patyon man siya. Siya may katapusang halad. Kanus niya tapuson? Tunga-tunga sa simana human sa 69. Kaya ang 69, usa naman lang kasimana ang kuwang para makumplitong 70. Kanang katapusang simana, tunga-tunga niya na patyon ang Mesiyas, hunungon niya ang halad ug ang mga sakripisyo diha sa pako sa mga dulumtanan ug sa nagalumpag. Versikulo 29. Ato na lang, tapuso na. Kining pasahe, ako na lang tagi-tagi sa inyo pagsaysay. Nagpasabot kini nga dunay 490 kaadlaw or katuigan sa tagna nga gitagal sa Dios para sa Israel. Nganong nahibaw mo tang 490? Kay ang kapituan kasimana, 70 kasimana, pila man kaadlaw ngos kasimana? 7. I-times ang 7 sa 70. Ang makuha ninyo, 490. Now, atong gamiton ang paagis Biblia, kalabot sa paghubad sa propesiya. Kaya ang Biblia, nagtudlo, maghisgot na gani ang tagna og panahon. Parehaan ng kapituan kasimana, nga nagpasabot 490 kaadlaw. Ang paghisgot ni ana sa Biblia may kahulugan. Ezekiel 4, versikulo 6, nag-ingon,
ang usa ka adlaw gitudlo sa Dios alang sa usa ka tuig, munay akong gitudlo kaninyo. Munay ingon sa Dios. Sa ato pa 490 ka tuig, kay 490 ka adlaw man, usa ka adlaw usa ka tuig man. Ang Ezekiel 4:6 munay gitagal sa Dios. Kanus ang magsugod sa paggula sa sugo sa pagpasiguli sa Israel, palik sa Jerusalem. Ato ning tan-awon karon ni adiri ang diagram. 70 ka semana ang akong gitagal. Ang total sa 70 ka semana 490 ka adlaw. Kung atong gamiton ang Ezekiel 4:6, usa ka adlaw para sa usa ka tuig, 490 ka tuig. Ang gisulti sa Daniel mao nga ang pagsugod sa pagkwinta sa 70 ka semana mao ang paghatag sa pagsugo sa hari nga ipasiguli ang Jerusalem. Abi ninyo kanus ana nahitabo. Nahitabo kana sa panahon ni Hari Artajerjes sa Syria. Kadto bitang Media Persia. Mauna ang panahon nga naghimo ang harig sugo. Gisuwat niya, gipabandilyo niya, gipahibaw niya dito sa gingharian, gisinggit sa mga mensahero nga nag-ingon, hala, kamong mga binihag, kamong gika sa Jerusalem, uli na mo. Tukuran ninyo to pag-usab ang gigunob atong hari gingalag si Nabucodonosor. Di na mo ron binihag, di na mo ron piniriso, libre na mo, uli mo, tukuran ninyo tong nangagunob. Gihimo na ni Artajerjes sa tuig 457. Kung ang 457 mao'y sinugdanan sa atong pag-ihap sa 490 katuig alang sa Israel. Mabasa nato na nga decree ni Artajerjes sa Isra Kapitulo 7, mga versikulo 11 paingon sa 26. Kung inyong tanaw ng inyong mga history books, bisan ang pinakasayon yun ron, ang Wikipedia sa internet. Muna'y pinakasayon. Kaya wa may libro nga nahisuat, nga wa tiguma sa internet. Tanan nga nahisulat nga libro, gibutang na sa internet diha sa iyang Google. Munang kung mag-Google ka, tanawa, unsa may nahitabo sa 457 BC, ang itug-an ni ana kanimo 457 BC, nag-ingon, Artajerjes I issued a decree restoring the government of Israel in Jerusalem. Muna'y na-record sa Isra Kapitulo 7, versikulo 11. O gisulti ni Daniel sa Daniel Kapitulo 9, o gipadako ni Nehemias sa Nehemias Kapitulo 1 sa daan tugon. So, in short, ang pag-ihap sa 490 katuig, nagsugod sa 457 BC. Now, ang giisgot ka nato, ngagikan sa pagsugod, mag-ihap kitag 69 ka semana. Kung 69 ka semana, kung ang 70 ka semana 490, ibana na nimog usa ka semana, ang mahibili ni ana 483 na lang kay ibanan magpito. Ang giingon sa atong gibasa kaganina sa Daniel nga pagkahuman sa 69 ka semana, mobutho ang Mesiyas. Unsa may Mesiyas? Ang manluluwas. Abi ninyo higala, ug unsay nahitabo sa 483 katuig gikan sa 457 BC, kanus ang ginantuigan nahitabo na ni atong 27 AD. Unsa may 27 AD? 27 nga sumara sa Biblia sa Lucas Kapitulo 3, gibautismuhan si Jesus ni anan tuiga. Og ang pulong Mesiyas diha pasugdi gamit pag-describe kang Hesus sa dihang siya nabautismuhan na. Sa wa pa siya mabautismuhi, panday siya sa pandayan sa iyang ama-ama nga si Jose sa Nazaret. Apan sa nabautismuhan na siya, nadihog na siya sa balang espiritu sa gibautismuhan siya, maunay pagtawag kaniya nga Mesiyas. Kaya ang kahulugan sa pulong Mesiyas, dinihog.
ang kahulugan sa pulong Kristo dinihog. So, in short, gikan sa 457 nga giingon sa Daniel, pagsugod sa pagsugo nga ipasig-uli ang mga binihag sa Israel balik sa Jerusalem hangtod sa 69 kasimana, 483 katuig, mubutho ang Mesiyas. Apan unsay giingon sa atong tagna kaganina, diha sa tunga-tunga sa simana, gikas 27, paingon sa 3 or 4 AD. Kay mo manay katapusang 7 katuig. Pagapatyon ang Mesiyas. O, tanaw na to. Nganong nahibaw man ta nga ang 27 AD, mao ginay pagbautismo kang Hesus. Kay sa Lucas 3:1 nag-ingon, sa 15 og 5 katuig sa paghari ni Tiberio Cesar. Si Tiberio ang emperador sa Roma. Tiberio Cesar, nahimo siyang hari sa tuig 12 AD. Ang Biblia nag-ingon, sa 15 katuig sa paghari ni Tiberius. Kung naghari siya sa 12 AD, 15 katuig sa iyang paghari, 27 AD, di ba? Natunong yun ang giingon sa Biblia. Maoy pagbautismo kang Hesus. Maoy pagdeklarar kaniya nga Mesiyas. Grabe nga tagna, higala. Hilabihan ka precise nga tagna, hilabihan ka litra por litra, punto por punto, naigo gyud ang gitagna ni Daniel 600 katuig sa wa pa mahitabo. Gitagna nagkanusa madeklarar ang Mesiyas, nahimo siyang Mesiyas sa dihang gibautismuhan siya sa tuig 27 AD. Sa Lucas 3:1, Diyos, gilibot niya ang tibuok kayutaan sa Jordan sa pagwali, sa bautismo, sa paghinulsol, alang sa kapasaylohan sa mga sala. Mauna ang gibuhat ni Kristo, human siya bautismuhi ni Juan Bautista. Si Tiberio Cesar, nahimong emperador tuig 12. Ang Biblia sa Lucas 3:1 nag-ingon nga sa ika-15 katuig, maoy pagbutho or pagbautismo kang Hesus. Ang pulong Mesiyas sa Hebrewhanon ang iyang kahulugan, ang dinihog. Ang pulong Kristo sa Griego, ang iyang kahulugan, ang dinihog. So Mesiyas o Kristo maoray kahulugan ana, dinihog, tinudlo sa Dios. Og mauna si Kristo ang gitudlo sa Dios nga sa diyang gibautismuhan siya ni Juan Bautista, nabati sa mga tao ang tingog sa amahan nga nag-ingon, samas tingog sa dalugdog, kini mao ang akong anak, kaniya may kahimuot ako. Gibautismuhan ang anak, nabati ang tingog sa amahan, mikunsad ang balang espiritu sa porma sa usa ka salampati. Ang tulo ka persona sa Dios nakita sa panahon sa pagbautismo kang Hesus. Ang anak gibautismuhan, nagpasidungog ang amahan nga mitingog gikas langit og mikunsad ang balaang espiritu sa porma sa salampati. 27 AD. Now, hinumdumi higala. Ang giingon sa atong gibasa kaganina sa Daniel nga tunga-tunga sa simana. Sa ato pa mag-ihap ka og 3 katuig og tunga gikan sa iyang pagkabautismo, pagapatyon siya. Og ang epekto sa pagpatay kaniya, pahunungon niya ang mga halad. Unsa nga halad? Kadtong pareha sa atong gihimo diri ganina. Nga sa ato pa, kung mamatay na si Jesus, wa na'y hinalaray. Pareha sa pag-ulag dugo kaganina. Human si Kristo gilansang sa cross, ang tao di na required nga magdaag karniro para mohalad. Og mauginay na itabo, atong basahon diri. Og siya magpamatuod sa ligon. Munay Daniel 9:26. Magpabatuod siya sa ligon nga tugon uban sa daghan sulod sa oskasimana. Sa ito pa 27 AD hangtod sa 4 AD. 7 katuig. Pamatuod nga ligon, meaning kusog ang pagwali. Apan sa tunga-tunga sa simana, iyang pahunungon ang paghalad
ug ang halad nga kalanon. Unsa man ginahitabo sa dihang gilansang si Kristo? Ang tabil sa templo napikas gikan sa itaas hangtod sa ubos. Madtud pa sa Marcos 15:38 ug sa Mateo 27:51 maurang istoryaha. Ang tabil sa templo napikas gikan sa ibabaw hangtod sa ubos. Ingon ini ang nahitabo gyud nga istorya. Nianang Biyernes sa hapon sa dihang si Kristo gipapasan sa krus o gibunalan ang likod, gihukasan sa iyang bisti o gipapasan sa iyang krus gikan sa sentro Jerusalem paingon sa Golgota ang bakilid diin tua ang Kalbaryo. Samtang siya naguyod sa krus nian ang karsada nga katulo na nako malakaw. Katulo naman ko kadto Jerusalem, kaupat na ko ngadto apil sa Sinai. Apan ni anang dapita gingalan na niyag Via Dolorosa, dalan sa pagantos. Munang awit nga, down the Via Dolorosa is the gay pathway of suffering. Kabati na mo anang kanta ha? Ang dalan nga naglakaw ang Dios nga nagpasaan sa krus, nga nasukamod kay bugat man ang krus. Apan gipapasaan sa mga sundalo sa usa ka itom nga tao, si Simon. Gida siya Biyernes hapon. Now, samtang siya gidas Biyernes hapon paingon sa Kalbaryo, paminawan ninyo ang nahitabo, sumala sa naghatag sa istorya sa nahitabo sa Jerusalem. Dito sa sentro Jerusalem, tuaman ditong templo. Nga dito ang mga makasala magdaas ilang karniro. Na ay usa ka Israelhanon nga makasala, nagdaas iyang karniro, sama sa atong nakita kaganina, gikugos niya ang iyang karniro og miduol siya sa saserdote, kay naa may saserdote nga magministeryo gyud sa templo. Samtang dito, gitunol sa saserdote ang punyal, ngadto ang kutsilyo, samtang ang makasasala nagkumpisal sa iyang sala, gibalhin niya ang iyang sala sa kordero. Anang panahon na, samtang nagkumpisal ang makasala, si Kristo gilansang na sa Kalbaryo. Og nalitok niya anam-anam ang gingalan og katapusang 7 kapulong. The 7 last words. Og samtang siya gilansang na ang katapusang pulong, miingon siya, Father, into thy hand I commend my spirit. Og ang katapusan gyud niya nga pinulungan, it is finished. Sa Latin pa, consummatum est. Natapos na ang tanan. Ni anang pagsinggit ni Kristo sa didto siya sa krus, sa pulong, natapos na ang tanan. Ako nang gitugyan kanimo ang akong espiritu. Ang karniro nga gida sa makasasala dito sa templo, nakabuhi. Muna istorya sa mga naghatag sa sugilanon sa komentarista sa basahon nga Desire of Ages. Ang makasasala nga nagdas iyang karniro, may kumpisal sa iyang sala. Wa man siya ni kuyog ni atong mga tao nga nananaw sa talan-aon nga naay gilansang sa Kalbaryo. Nagdas siya sa iyang halad. May saserdote pod, wa pod mo kuyog sa mga tao dito. Naay seremonya sa Templo Jerusalem, sumala sa Marcos City o sa Marcos 15 o sa Mateo 27. O samtang naghalad kining makasala, nagtugyan sa iyang sala, nagdownload sa iyang sala sa karniro, pagsinggit ni Kristo sa Kalbaryo, Father, into thy hand I commend my spirit. Natapos na, consummatum est, it is finished. Pagsinggit yun ni Kristo, miingon man ang Biblia, na linog nga nahitabo, ug miuyog, ug nakuyawan ang mga tao nga nanagan. Dito sa Templo Jerusalem, nagisi ang kurtina sa templo. Unsay giingon sa Biblia, pagatapuso niya ang mga halad, kadtong karniruha nga gidas makasasala, motoy katapusang halad, wa na maihaw, nga naman, ang tumong sa tanang halad, gilansang na sa krus. Busa, di na ang ngayan mamatay tong karniruha. Gipagukod, wa na madakpe.
igo na lang nagisi ang tabil. Higala, natuman ang giingon sa Biblia. Tunga-tunga sa simana, pagapatyon ang Mesiyas, tunga-tunga sa simana, pagahunungon niya ang mga halad. Kita karon wa nay hinalaray. Ngano man, gilansang na si Kristo sa krus, ang katapusang halad, wa na gani maihaw, nakabuhi na. Ngano man, namatay na ang gitudlo sa tanang halad. Ang tinuod nga kordero nga mikuha sa sala sa kalibutan. Abi ninyo higala, ang pagkatulukibon ini. Now, napay nabilin nga tulo ka tuig og tunga. Gikan sa 31 AD sa dihang gilansang si Kristo sa krus, may tulo ka tuig og tunga pa. Mao man ay giingon nga ang katapusang simana sa 70 ka simana lig-on ang iyang pagpangwali og pagpanghimatuod. Tinuod sa uban pa niya ang disipulo, daghan ang iyang giwalihan nga lugar. Apan sa human siya gilansang sa krus, ang mipadayon sa iyang pagwali nga lig-on kaayo ang iyang mga tinun-an, ang mga apostolis. Si Pedro nagwali o sa kawali, sumala sa buhat 2,000 ang nabautismuhan. Mga masakiton, ilang giampuan ang aayo. Apan unsay nahitabo pagkahuman sa 3 ka tuig og tunga. Ang mga tao di gyud ganahan maminaw sa Kristo nga wali sa apostolis, gibato nila si Esteban anang tuig 34. Kung tan-aw ninyo ang internet, ang history books, unsa may nahitabo sa tuig san 34, ang unang gisgutan diya si Pablo o si Barnabas nagsugod pagwali paingon sa mga hintil. Apan ang outstanding yun nga nahitabo sa tuig 34, mabasa ninyo sa internet o sa history books, si Esteban ang unang martir nga Kristohanon, gibato sa mga tao. Sige, gwali kang Kristo, ingon ang mga tao, hilom na, di mi mo tuo ni mo, hasta ng imong kaubanang mga apostol, di mi mo tuo. Gibato siya, ug namatay siya. Ang 70 katuig, ang 490 katuig, ang 70 kasimana, natapos sa 34 AD, nga ang gipasabot, gipakita sa Israel, dili kami mudawat sa imong Mesiyas. Abi nimo, hangtod karon ang Israel di pa mutuo nga si Kristo mao ang ilang manluluwas. Wa pa hangtod ron na. Kanus ana nila gisilyuhan ni atong tuig 34 AD. Ang buot pasabot, bisag pila ka Kristiyano ang muwali di sila mutuo. Na may daghang Kristiyano nga Israelhanon, daghan man gyud. Apan dili ang nasod, wa gyud modawat kang Kristo, ingon nga Mesiyas. Ang tagna ni Daniel sa 9 versikulo 25 ug 27 moy usas pinakalig-ong pamatuod nga ang tagna sa balaang kasulatan dili mapakyas. Litra por litra man. Pagsugod sa pagsugo sa pagpasiguli sa Israel, 69 kasimana, 483, mao ang pagbutho sa Mesiyas. Sulod sa katapusang kasimana, lig-on ang buhat ni Kristo sa iyang primerong 3 katuig ug tunga o sa iyang mga apostolis sa katapusang 3 katuig ug tunga. Apan sa tunga sa maong simana, patyon ang Mesiyas, gilansang siya sa krus, gipahunong sa niya ang halad nga mo'y gitagna ni Daniel. Hangtod karon higala, according to the prophecies of Daniel, ang pakigsaad sa Dios sa Israel nahuman sa tuig 34 AD. Unsa may buti pasabot ana, pastor? Wa nay kaluwasan ang mga Israelhanon karon? Nagpasabot ba nga ang mga Hudiyo ingon nga katawhan wa nay paglaom? Dili pud na maoy gipasabot. Walay Hudiyo matud pa sa Galacia Kapitulo 3, versikulo 28-29, walay Hudiyo ni Grisyahanon, walay ulipon ni dili ulipon, walay lalaki, walay babae, kay kabung tanan nahimong usa kang Kristo Jesus. O kung kamo iya ni Kristo, nan sa pagkamatuod, kaliwat kamo ni Abraham,
og mga manununod sumala sa saad. Mo nay gisulti ni Pablo sa Galacia 3:28-29. Ang buti pasabot, dili na nasod ang pagkasinaad. Individual na nga tumutuo. Dili lang ang Israel ang pinili nga katawhan. Ang pinili nga katawhan, kadto nang mudawat kang Kristo. Kung ikaw Pilipino, siya insik, katong usa Afrikano, katong usa Katsila, ang usa Amerikano. Bisag unsa nga kaliwat, basta mo dawat kang Kristo, giisip sa Dios nga liwat ni Abraham manununod sa saad sa kaluwasan. Gisalikway lang ang Israel ingon nga pinili nga katawhan sa Dios kay di man sila mudawat sa Mesiyas. Apan kung na Israel hanon nga mudawat sa Mesiyas, ingon nga persona, maluwas gihapon siya. Aniya karon sumala sa Pinadayag 3:20. Pamalandungan ninyo ni. Kining tekstuha para ni nimo, para ni nako, munay gisuwat sa Pinadayag 3:20. Aniya karon, ako ani as pultahan nga nagatuktok. Ang Ginoo ni. Unsa may pultahan atong kasing-kasing. Nanuktok ang Dios. Kung kinsa ang magpataling og sa akong tingog og moablis pultahan, ako musulod kaniya. Muna atong giawit kaganina. We have come with open hearts to allow your word to possess us. Sod nga re, Ginoo. Sod sa among kasing-kasing. Sod sa among kinabuhi, nanuktok na yung Ginoo. Abi ninyo, ang inyong kahimtang o ang ako parihara. Kita mao ang mga gwapang dalaga nga iyang ginigugma. Nangulitaw siya nato. Muna ipang manuktok, di ba? Di ba ang mangulitaw, manuktok mo na? Moadto mo na, mangita mo nagpaaging makumbinyo niyang gwapang dalaga nga gihugugma ta ka. Kung imo ko gihugugma og balik, buhatan ta kag balay. Tagaan ta kag gwapo nga mga anak. Butangan ta kag umah. Butangan ta ka og unsa na lang diha. Saad na. Ana ang Ginoo nang ulitaw siya nato. Nanuktok siya sa atong kasing-kasing. Dunay magpatalinghog sa akong tingog og moabli sa iyang kasing-kasing. Musulod ako kaniya. Og manihapon ako uban kaniya. Og siya uban kanako. Abi nimo sa kahulugan ng panihapon. Sa tanang kaon, kamo nahibaw man tanan. Ang kaon nga mag-istorya gyud ang mangaon panihapon. Kay sa buntag dili mag-istorya sa pag-istorya. Igo lang nagtangka si mama kasirula kay para mubukal ang tubig. Mga bata dali-dali para sa eskwelahan, si mister na dali-dali ilis kaligo sa adtos trabaho, si Mrs. dali-dali pod nagbutang lag bandihado diri nga naay pandesal nga tsoy kanang naay marunggay nga pandesal diha nga ibutang na butang ang tasa, iya-iyag inom, why pamilyang mag-istoryas mamahaw, iya-iyag dagan. Saud to, kinsa may mag-istorya ng may taong balay, ang hilpir man. Ang panihapon ragyod, ang panahon nga matigom ang pamilya. Dili magdali sa kaon, magpunay istorya. Sa may nahitabo, ni moron ga, maingon ang mga ginikanan sa mga anak. Ang buti pasabot sa Ginoo, kung pasudlon ko ninyo sa inyong kasing-kasing, mugasto kog panahon uban ninyo. Mugasto tag panahon uban niya. Magmainampuon kita, mag-awit kitag awit sa pagdaig kaniya, mutuon kita sa iyang pulong, makigsulti kita kaniya. Muna'y meaning, ana, I will have time with you and you will have time with me. May panahon ka para nako, may panahon pug ko para nimo kung pasudlon ko nimo sa imong kinabuhi. Muna'y kahulugan na. Ang Ginoo nanuktok mas inyong kasing-kasing karon. Nanuktok sa kong kasing-kasing. Pasudlon ba nato siya? Oy, ako igsoon, di ko. Kay matod pa nila, kung naay nanuktok, di nimo pasudlon. Idi lang mo ingon lang, way tao sulod. Or ang tao diha di ganahan nimo. Kini nga Hesus nga mawang bida o bituon sa dakong dramas katuigan. Kini nga Hesus nga nagtubos kanato gikan sa mangtas nga kamot ni Satanas. Kini nga Hesus nga nagluwas kanato gikan sa silot sa atong mga sala. Siya karon ang nanuktok sa pultahan sa inyong kasing-kasing. Ang pangutana, pasudlon ba ninyo siya?
Kinsa may mo ingon, Ginoo na gani manuktok sa akong kinabuhi, pastor? Sigurohon kinalang ginag-able. Kung gitrangkahan man ko, kay gipriso ko, gubaon ko ng trangka, pasuglon ginakong Ginoo. Basta lang nga makasud siya sa akong kinabuhi, sa akong kasing-kasing. Kinsa man ninyo may ingon, ako man siyang pasudlon. Busa, mo isa ko sa akong kamot. Kinsa man ninyo maingon nga, pasudlon po na akong Ginoo, pastor, sa akong kinabuhi. Tanaw na ko inyong kamot. Ay mo kabalaka, gitanaw mo sa Ginoo ron. Muni ang mga kasing-kasing. Diyan siya mo